Hi guys! Gikan kog Lidl na grocery ko. So, pakita na ko sa inyo ako mga gipamalit. So, naa ka diri ko melon. Ang sulod ani katong green good nga melon. Katong murag para sa Japan. Siya lami. Tapos kanina abrihan na ni siya guys. Ko ani siya. Dates with chocolate o peanuts. Ko lang siya minimal ingredients. So, ko ani siya. Healthy. Wala kay siya dili kay siya processed. Tapos, kamatis, tulo ka buok. Pink lady, mao akong favorite lately akong favorite na sa tawag gani, apples. Usually kay gala or ang pink lady, but lately man akong gusto pag winter more on ko sa gala. Tapos tomato, saan tawag gani? Chopped tomatoes, lentils, sa English, lentils lagi. Lentils in water, frozen nga banana, mango, then para ni sa mga smoothie. Tapos naman kog muesli. Nag-craving kog yogurt with muesli, tapos sumalit kog yogurt obviously, vanilla flavor, tapos lactose free. Tapos na napog ko yung chopped tomatoes. Favorite sa akong anak, broccoli. Oh my God, naay pecan nuts dito guys, barato ra. Diba mahal mo ng pecan nuts? Oh, dami kayo magbuhat og cinnamon buns nga na ay pecans. Oh, kalami, roasted. Oh my God, with yogurt. Yeah. Tapos, karong weekend, plano na ako mag-English breakfast. So, naamalit ko, sa tawag ni? Beans and tomato sauce. Then, favorite sa akong anak, green peas. Tamis-tamis, man gud nilang green peas diri sa Sweden. Chicharon. Ilaw ta. Dami. Kani, sardines in olive oil. Kay kasagaran sa mga sardines akong nakita, sa mga nasa Ika, City Cross kay sana? Canola oil. Ginalikay na ba yan ako ng canola oil, olive oil na akong ginakaong nga fats, olive oil, avocado oil, o real butter. Mao na akong ginakuan mga fats nako. So, kani siya, very good kani siya nasa Lidl, in olive oil. Kay ganahan kog putanesca, kung na siya ingon ani. Tapos, na siya caprice, o naapod siya olives nga pasta, lami kay guys. Tapos, parmesan cheese, lami. Kani para sa akong anak, kani siya murag Greek yogurt, tapos na siya murag marmalade nga kani siya kay blackberry, o katong isa peach. Kung ako mukaon peach akong pilion, pero akong anak may mukaon ganahan siya mga aslom nga upload mo siya blackberries. Tapos mo siya sa tawag ni tuna. Sure, ganahan ko magbuhat og kanang tuna salad spread gani guys, pangpalaman sa tinapay nga usahay ginasagulan na kog itlog, then usahin mo na ko siyang dip. Lami. And that's all. Bye-bye.